Andam na ang Bacolod City ug mga kasikbit nga dakbayan sa Negros Occidental alang sa ipahigayong Negros Island Regional Athletic Meet karong March 1 hangtod March 7. Una kining mahitabo human sa katukuran sa Negros Island Region nga gilangkuban sa mga lalawigan sa Negros Occidental, Negros Oriental ug Siquijor. 12 ka mga delegasyon karong tuiga ang misalmot, diin usa ka delegasyon ang Siquijor. 7 ang gikan sa Negros Oriental Division ug mga division sa Tanhay City, Gihulngan City, Dumaguete City, Canlaon City, Bayawan City ug Bais City. Samtang 4 lang ang gikan sa Negros Occidental nga naglakip sa division sa Negros Occidental, Bacolod City, Cabancalan City ug Silay City. Subsub nga pagpangandam sa taga DepEd ingon man sa mga student delegates. Our delegation, our athletes and our personnel are better prepared to face the challenge this NIRAM 2026. Hingapil ko ano yung sports, kaya ganahan ko ma-express kong talent o ganahan ko ma-proud na ko si mama o si papa.